tatay nga kamuti daghan og unod kay giswerte apan wala niya na matikdi ang kamuting tatay gisagulang pastoy ang kang tatay nga kamuti i-harvest ipangayuan ni pastoy 20% na ang 20% ha? 20% na pastoran. Nara guys. Ang 20% ay nagtabang ba kong harvest? Okay rag wala kay 10% ra. Naka nagtabang. Tay. Tay no, tay. Oo. 20% ha. Nara guys. So mo ni no. So Magtabang 50%. Okay rag wala. ay so nangamuti na gid mi. Tungod kay naguna nag-harvest ang tinud nga tagiya ani. Di pa tanan ni harveston. Pero warag di man mi kakaon ani.